Kak. Ano guys, gara-gara sa lang. Balik ko. Abi kog nabawra. Mana ni guys, samang giabot si Nuri. Daran lagi. Ah, grabe. Angin na lang bata gimana na dia. Malingaw Bigatlen. Isa dot. Guys, yan namin guys. Sa kailan bigrilar na so magdatan. Hi guys, good morning guys. Gali ko dahil yung apas ko duha, ginuo ko hala pa palong. Diri buntag sa jupa to, anang atos kuan. Magdua, to dito spikas to ang gisundan si in kay. Hindi ba nakamaugla kong batuhan, ginuo kong bataanan ni. Manita ko nagbat. Kay season nagbat eh, dari rin guys, hala. Ang doon nagyabdan sa kalakawan. Mag-andam lagi kunutan ni pari. Ah, dani deh kay. Batuan ada anin, ada ni mga bat. Now guys. Kana kuan na likod na kuan na kanang nay public market na sa Valencia. Dija adlong kuan deron Bernice guys. Maso laman tagway bagzo mo to Ginoo ko sa imi marang hazuan nagyabutan. Oh. Wala ka maugla kag bato. Kanida ni ka batuan din ni si Ja. Ay, ko. Nakaglugod. Hi guys, yan namin guys. Duha to arang nazuha ng giap sa ang giapas. Sabi mang paspas ang imi mong lakaw. Isa man kang sundan ter. Isa kang sundan. Ha? Enja. Naman ko rin dihagbat. Kana. Tawid sa ha? Si Inday Liling. Hi guys, hi guys. Naadi ka diha guys, ang laag day mo guys. Tayo ta. Magtabok ta diha. Diha ka tabok. Ungas bati. Ato lagi bati to ta. Ay ikaw magtabok ka na ng hamday. Di man alam gud diha ka tabok diha o diha ka tabok. Ah sige. Ano dimutiin. Ato diha ditura kay hadlok. Puro pati dang plastik. Pagtanam mo ikaw Inday kalkawan ka. Ah, matungginan sila nga pangaan stigya nga si ina ba na exercise dai. Di ba gabi man di ang bato din. Batuan lagi din. As mga sila roy lagi sa kaplangan ng bat lagi. Asan sa kuha ato? Ato lagi ko no. Ato sagat patandapit. Na mga tao dagang nanguha na gandi adi ay. Laila ilaha. Uy, di bat. Kita ko grab dito ni hayang. Patay na. Asa dilili diha. Naa. Ano yung mga nahagbo ka? Uy, Ginoo ko dangag nagsugod. Aray tagi. Bato lagi. Kuna. Balik ni atas ko ang daning agi-ana. Dangaga. Hagbo. Na guys, yung barok nagpapasapas ang nazuala gud ka. Abutan tagdagdagat tinatakalat pas. Na guys, oh. Hala, alaw man na.
Naganin sa tada ni Agi. Ada guys, yang putar dari limbari. Agi kanis ko ni guys, jika ni suba na tay lati lili na totoo. Dino ko din bata. Ha? Lalagi sama-sama. Asa? Are ko no. Palawig pa nila ka magsilog na. Ay, tapi na ito, matin. Tama lagi gara-gara. Nah. Na, tayo bata to na nanguha ng kuwan. Di lagi kakatabok ka na lah. Tawag na lagi dito. Tabok din tiring, abot mas tiring lagi dito. Niabot lagi ka dito, Ter. Masa ka, alas. Adaw lagi gara-gara, ginoo ko. Hoy! Ano ba? Tairo ng langoy na to ah. Ha? Gara na ba dyan ni Marok? Asa dito ya? Pwede dito datos pikas mo tabok ya. Dito ba si MM? Patil? Ako na sana siya ya palihog kay gara-gara tabok. Muna namang gisundan. Ah, iro lagi ning aros iro lagi na lakad lagi to iro. Ngeri. Kung ka. Ano guys, gara-gara sa lang. Ali, balik ko. Abi kog nabawro. Agiro lagi nakalakaw lagi diha. Ha? Asay na ba ito ya? Ka. Oh, tugigian mo ba? Ani ra ka? Ko lako mo dito. Ito dong bird. What to baka to? Di lapok na, di sa pwede na nang napok. Tilawak til. Kani mo sundan kay gasun kuan gara-gara gatudog to. Ari na. Dukos bulalang dako guys ya. Na pati iro nang inhas. Pati iro nang inhas ah, naghanag iro. Ampot mang iro ada dai. Wala jud mo iro. Lamay mde dani no nasa no. Nanglangit kag baso kay sudlanan. Ha? Buing na. Paano sila manghakbat tay? Di kare di ri pwede ani ra ka. Ana ra ka tilili ha. Garan na si Zakay di na ka mao. Nah, gi. Ya sa bulanang dako guys yan. Nangabot mig butag sa suare. Kalis basak ko eh. Dag madaos ka be. Hawi dere be. Ha? Diha tapadong oy. Ato lagi ro tapadong. Saraka ito ana to ilapo ka to kay bunbun. Asa man mi padungan eh? Atong kabatuan to ana atong puwa bitaw mo Ha? batanan. Kung puwa. Ah, kanong puwa kuno day na kuno tubat day. Halaga jud. Ga. Petra are bato-bato mo agi kay lapok ko to. Di are katong sa laking gibarog-barogan to ah. Atong iyo to. Oh na ni day. Laday. Yan mo kuno sala. Hawi laman ha anak. Hawi dari na ha. Sakti lamang makalapok-lapok na. Sagdi ra ko. Nasiri di nang kaano sa. Ano yung sinilas naman ta? Na di ko. Lagi nilapok magti kay. Muram tagnas ka baskan. Oh. Ay guys. Kasi puno ng kahoy kay daw. Ha? Ada ketemu kau day. Ibot akong Sige, tiil. sige, hawi dere. Sawang. Nah, tanah udah lagi nih. Nah. Ako akong sinilas ng mabi. Unsa, masama din natin. Wala na. Kung try malubong atong tiin. Nay ragod. Nate, asa adventure mo ko na. Tara guys, ala, sige. Ato ha, di kuya ka. Ato ka ng bato kay madangag na. Ato ka tinaglan ng kahoy. Hawi dari baga. Na. Ato ni. Sa baday ni. Ala, ada otro pa.
Ikaw rin ningo sundas tiri. Ang kaya handok mo ka sa padung. Enggak. Oh, lami malagi laktan Kaysa o day. sinilas oh. Kaysa day kay lami videohan day bentil day be. Pakita ni na kung kuko hilak bis kuko sa yung gibuhat na ko. Ala. Awa naman di ari. Mas ni mo gaw. Bat? Bahat na. Okay na. Nakuha na sila ba? So, hugasan sa nato na kay ron din ako. Ayo. Hugasan sa na kay resolve mo. Ako na be. Ako na ya. Ani ra. Ha? Hindi ka ang cellphone din. Haman. Auto abding dunong bird. Ay, Ginoo ko Lord. Bat pisot. Mangitag bat pisot ko no si Inday. Nay bat pisot daniya. Kanang wa tuli ba nga bat. Ang mystery kay. Ha? Bat laog ko no. Nay murag na. Nako ni bat laog. Di na udto tawag sa zunta dito no. Ganina to pamusa pag ano pamuguagad lang. Moto sila rin nakakuha dahil sa ako. O sa kapalanggarang daka. Hindi kang suso. Ari ra mo agi arin tumoy ari dayo. Asa man? Kay Asa na manakara sila? Basketbolan? dito na sila sa basketbolan kay ron di na magbaklay. Oo, unja ini ari ra man ta ari. Pantalan. Ato na dito sa mga atong gibayan sa una. Oo, lagi. Ta. Ako kayo maka-experience tag view at. Oy. Ikaw may motoris ka na to? Oo, lagi. Wala ba tayo mga bra kay Kuan man kanang singan culture o kanang dili culture man yung original. Bigay ka na ba? Ngati. Ning ngani ka ka nagdagsidlanan. Huwag ka na. Lagi na mga ira kong sudan na to mga igsoon. Hala, oy sama ni. Bato didi. Bao ni bong sa Ako na ti, ano na ti? ito nilipat sana ako. Taga dagat na. Ko ila. Ano bata? Ako anak kanang lubot-lubot. Bilubot-bot. But. Aja na di katul ra ba na Lah, sama-sama. Hawi dere. Baka nang ko suroy gapon wat. Sa Jupa man. Parehas katong dito sa antir. Katong dito. Brown manggod sa listong mata ba. Kita kay Ni itimon. Wala ni katong bati nga mangititik puti. Tagag. pero Tagsara. kanang tagukan may nga ana ja Kuana ka may bat. Sugutan. Tagas ba kan tambok. Nana ari ang nani dana. Luto ka on. Ano kaya man ni udah sudah ni suroy lagi dani dapat nang ora kam. Day sa bato tunog day ha. Asa silang oras na karega. Sa ngit pa sila. Kano pa adlaw. Ko pa nanguha na may nanguha. Ano man day? kana karawong ra man as ininit no. Ako ang dili jud ang parugan sa kayo kay mo. Dahil ra mas kapunay hagna nga. Dite bisan itong imong pa dugas kay ti mo balik ri sa gagahi. Balik lagi man ang pakalitan na ba. Siguro may kamaulan ti. Pakalatan to block of. Ajo katong ba ni day ha. Hagan ba sa na wala po ko madangin bala uspa. Sa anak. Bato jud katunob. Pero kuha na sa daan. Sa madaos ka. Hindi ka po yung nakaday? Ano kaya nang oras sa laro may nasi? Asin ko te? Ngit-ngit pa. Ano kaya mo kalakaw? Hindi na ko makabalance. Ay, dugay makalakaw nga naglisod ba sa apog ko. Ari. Kani ba to ha? Pwede dangan. Ari hapit na. Anak. Tadi sunod sa te. Yan na. Hala, naglapo. Lapoy na po. Agi, anong Di dito kay ang bato man may hadlok aras lapok pag hinay basig madaos nila. Way problema ang kon ani bunbun kay way
Adi na ni ite. Ay, kede. Angkot tong bato-bato may hadlok tumban. Kum na ko na ba. Na. Amaligo naman na. Yan ako maligo. Dagat ko maligo. Maligo tagdaga sa sam tagkarisot ron. Di pa makazo ini tagabot. Uy, inahan sa kalipanapang. Pag hinay day kay bisag nga na dangag na makatumba na. Bulag. Dati na naghan pati. Ha mama gani. Kaya kapunit ako. Mo na yung gani din ito. Ako ban kong ruoy. Kadlaw man na sila uban kanila. Sun ulah day kuan. Siya. Oh. It's a prank. Woo! Wala guys, orang nagbat, dara. Kasunod, dara. Dara dia. Ginoo ko ning bajihan. Dami day gahapon nakatilaw ko. Katilaw man, damo na makatilaw lami anjed. Para. Ang sara itong bat nga koy-koyon te. Bat nga kuy. Batuli. Dag. Na ara bituli da pisut. Nay tuli, nay pisot pud. Kuya, wag ngan ba? Alaim nakapipre ban ko glapok. Eh. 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 Pesta makaabot dani ni katon mig pagat-patan. Yes. Abot mo din ni Guay bra. Da. Ka-content din dalag mo ko. Kawi de ajo ka tun bala murag kon kay lap dangog na. Meron man poy wantoy. Awa mi tawan to. Na sila nang hina siguro sa nagbat. Ano? Kana mga laki, duha. Mga pre sa nagbat. Hala dito kay bato-bato ano ba po to day? Hari tagi ri. Uy. Ito to gino naman ng mapit siya. Baw. Siya ba niya? Baw. Ay, tong taguan tong sabon nato to. Uy, nakalisod na. Magaan ka natin bro. Balik na. Kiri. Para ka unang-unahon. Bigat din bigat ka do. Digatlin. Panganay. Ikaw dito na ka bigat lun. Aktif bukan. Sa. Pitsa. Suway mga tilas lisod. Mo na musoy kalisid. Bisan na way lisid, musoy kalisid. Ay, may masa na mo ari da. May mo bato na ni padong at ko. Naman, okay na pa sana magkusi yung kilid. Rag sa bigat lun kiri. Digatlin, gajud mo na sa una nahagbag nas. Layman ka nahug sa kawajan kay labag-labag kana sa Japan. Nagturong babit. Kay bigatlin lagi. Tugas ari ng EMS. Wala na ni bat. Wala dyan mo ari ta parang gift. Kailain ang pumbatan ni God mga batisod. Ano tayo labi? Di man nakamao ito raw na, kaya ka kamao rin, ha? Taak-taak anak lang. Di na dangag? O di na hante? Ka, naagad. Kaunan. Naog ko. Dari dahil ka ni. Pagat-patan. Anak na ta anak. Aduh, naman. Na may dana ng pagat-patante. Kalubihan na may uta naman anak. Wala na ha, pati ka manangit. Buing na. Kani go gabaklay ta ning bunbon gatiniel. Way problema kani ka may wa may tunok anak. Punta na mga kabatuan. O malapok na putag balik. Asa man ta? Mo agi di. Ah, balik ari. Kay Ari lapok day. na. Ari day. Ari. Ari balik. Hugas rin mantiin ja balik ari. Yaring gat-gat dun. Libat lang katiri ha. Kung nakaangin ha. Sunod-sunod ka ha. Upsing. Lili. Dami ang pumita magbuwad og init kay arong mga gamay mo. Okay. Ala ko gamay ng kuraan. Sumat ko gamay. Go. Eh. Kauna bi. Tori
sila dito katuunan lay ko, balik ko. Balik ka, mabalik ka. Jog pa susunod utro ha. Balik ka sila sro, imong kauban, di ka pwede wa kay kauban. Kaya ato sila Uy, mga nan. dahon di ay. Ato na sila manako. Dangog day. Sa mga dahon-dahonon. Pwede ha sa likod la. Mo di lagi ni ka maugla ka, okay ba na mo nang hindi ilay ka maugla kag juta ka ni pagkaha. Ang hinay. Isa. Pawisa. Ginoo ka pawisa ko no guys kay. Di na kay. Una adto sir. Di bitaw, di bitaw ni. Di ni mao. Ha? Mangroves, di mangroves. Eh. Ini video ko na siya. Wasag tugtog kayo na may bay. Pumot dito na. Bisa-bisa ta. Mana nih guys? Sama gabut sih ore. Darah lagi. Ah, grabe. Angin na lang bata gimana na dia. Malingaw na Dikatlen. Isa daw pakuti. Malingaw ko mga hawag ni. Amon kunit. Grabe ka. Sunod ato pagpagod ko na hinday. Wa jud ko ni pagkukod. Gukod ka. Aron daga ni gukod ka kay sagmansa kuno ka. Malisang sagmansa stereo. Ato na ibilin din na ato na dadon. Damay naman. Pun Ada na. Inja mo daghan orang daghan sana. Paragasan na sana. Wa ra siya pa anak ka. Paano ka sana? Let's go. Hi guys, sa kalusot ta dyan, salamat sa Ginoo. Pero gamang piit singat sa among bugan. Na, musigan pa sa kasiro. Mani guys, ag likod ni Memintaon, Ginoo ko puro lapok. Ana dai kay kanilaging isa. Ito ya. Ayaw toy. Koy koy. Ayaw toy, maluoy ka toy. Di hadlok ano ko. Oh, bisi magmaya. Ay, lagi di kuno kumpisan lagi dani ter kay na ko na di ka kumpisan dani. Hi guys, yan namin guys. Sakay namin kinilar na sa mga natan. Kaya lagi ka sa Ayun has, ulit sa kaya sakay na kay di na katuod. Nawa na. Anak kas kon dito ya. Ang kanang gasoline station. Silikod ni sa Masipyo. Kani, kana. Aray ko na Kani ya, lika na ya. Wow. Kanira ya. Na. O wa din mo kung giagian tika tong minuto. Ano? Sa man kagi. Anja, subay-subay ka. Hindi. Nek kitang panggiagian. Left side da. Ah, left. Lang ko sa Sa na Masipyo. Uy, wali nga tayo eh. Uy, panan man. Tuwara ba tayo bayad? Kakaparabas. Makasulot sa tataya. Tuwara ba may mga ibayad? Tapos bayad kay ikan mi sa dagat. Ay man ko da. Panda na te. Ha? Ay man ako. Nalikod ng munisipyo na Ay, manakip. Police station. Saan ang blue? Ano yung bayang construction pa kani? Kaya panahuman. Kani. Kapag bayad, halas. Abril lagi ng gate. Agatong Bartol, be. Na.